Kinsa ba ka? Dili mo tayo na ano man. Kunang Kani akong ibugso. Kaning ani pertingin daw tang balagungan. Dubai, di actually. Ani. Ikaw na kunsa kada bay. Malagong ko bay. Ngano man day bay? Ngano malagong day ko? Di kabalo vlog. Ong, Kabalo. kabalo vlog. Ong, ong, ay. Hindi kabalo. Nagarang lustan ani ba yo? Pastila ni kabalo. Di pa man ako ni ani. Bay, bay. Ano ka kabalo bay? Di pa man ako ni. Tabangan to balik bungkay. Eh, Karang ano? anong bato man na imong ilik ko pa na? Eh, di man bato. Anay. Kaway bay. Amoy gilap. Putol ko ni bay. Ano, di na maputol. Doon kayo ni. Kabalo. Sus, sigid ning akong gi. Kuan, samok-samok diha. Lang naman kabay, di ka po kabalo bay. Ay, may pa mapuli ka. Di ka ka. Bay, di kabalo. Tabang na ko ani. Ka kaon kag sudanan ay. May ko Ah, kong di balagong. kakuha na. Sige na kong kakuha. Di lagi na. Ah, di kuha nga. No, daghang ig lustan oh. Sus, likman lagi na ako na lagi. No, napay tayo karabaw ani butang. O gani kay mo tuktok mga langgam diha. Tukon din eh. Tuktok ko na, Bay, bay, tuktok. tuktok ko na. Tukon kita na. Daghang makain ng kalustan bay. Ay, sige. Langas diha kay. Tabang ko balik bungkay. Pindot ko na akong balagong makakuha ni. Ha? Ni. Eh, naputol ra. Bay, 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 ko bar. Baril, baril, bay. Naunsa naman ang Baril. Lagong di ka na. Ay, Himo naman imong paril ng akong balagong nuang. May pa maggamar kag imo di ka magsisamok-samok ani ko ah. Kulong na may kalustan mo nang daplin bay, na may kalustan. Ako ra man ang ugbukad ana, dili ng bato, di ng bato kay pati ng bato. Di na. Ay. Sus, Palong vlog ong dagan kalustan. Ade, kalustan. Ban bato. Dili lagi ng bato lagi ini Ka lagi. Kita na lang man bay, kita ra. Kita ra. Unsa man ang Kita lang kam. Ako nang likban na ako na ana. Na likban ako na. Giparila na mapunuan ng dili na bato ibutang di na. May pay mo pawa ka. Ano si samok-samok kay Ong di kabalo nung para makakuha ko lang kam. makakaog ano ana bay bay. Dili lagi na lagi. Sa man sige man ang gibutangan ng bato diha. Bay bay ngon lo. Diha na. Mo dili kalusot na ing langgam ani. Ay dili. Mandiktar direct bay direct ng langgam. Dili. Ay anak bay ong. Pastilan. Mandiktar niya Dili lagi na lagi. Mula. Likob naman na diha nimo. Unyag layat Saan sa langgam, pag-agi? unyag Saan pag-agi? Unyag layat sa langgam. Layat. Nga anak Layat. mandiktar. Lapaw na diri lang moagis Bay, di babaw. ba, unay mo, bay, di ba? Ay, de, daplin na, daplin. Ay, Daplin. bay, ito. Daplin lagi na. Salan man ang Lagi na mauna bay. mao. Bay, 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 no. Ano ba, bay, oh. Likban na Ano lang ka, bay. Kay mo na mga to, bay, oh. Mo layat sa balik ta, bay. Kay taas kay na kuan mo ari, oh. Ginang ka spisi. Di man ko nang gibutang ang bato diha nga. Man kay Dili maayo kay na. mo layat nga na malang ka mo. Aksun na layat, masulod ra pud diha mga sunod. Dili lagi na lagi. Taas kay rin, bay, taas kay. Dili na, dili na. Bay na. Dito na. Taas na mga bato nimo. Taas lagi. Ay, taas. Alam na. Bay. Labay lagi. Lagi. Bay, bato lagi kay kapalapag na anak lagyas langgam. Salan. Labay na. Bay, bay, buka. Labay na. Dadal tong mga balik, bato. bay. Labay ang mga bato kay di nakaagi ng langgam gibalabgan nimo. Salan na. Sila ni mo gikuha ng bay. Ako, ako, labay mo ha, lain mo kan kuan. Ano man lang nimo man nagkikukang na ako ang Gibot man nimo nang akong balagong. Ikaw pa'y masuko, ikaw unang naggubas kong kuang, paril. Nya, nahurot na akong balagong diha. Iyo man gi kasnip sa pa Isok ka. Dili na tuno na imo man ang gi. Kunang akong Dali balagong. ba tunong ng isa? Ay, Ay, ikaw unang naggubas kong baril. Ay, ah.